Balitaryo. balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Balitaryo. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamatuoran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Balitaryo. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Balitaryo. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radyo Bibo. Mayong hapon Zamboanga del Norte, mayong hapon Dapitan, mayong hapon Dipolog. Sa makausapan, yan ang usab kining inyong ubos nga alagad Raymond Copiado. Moban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapon na aron ihatod nga kaninyo ang balitaryo. Mga balita ug komentaryo sa mga nagapanghitabo dinhi palibot sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, ilabi na sa Dakbayan sa Dapitan o sa Dakbayan sa Dipolog. Daghan tayong mga hinisgutanan karon, maghisguta kabahin sa mga natagbuan nga mga problema sa pipila ka nato ka mga negosyante, maghisguta kabahin sa itong mga checkpoint, maghisguta og pila ka buok ang atong mga persons under monitoring, persons under investigation ug uban pa. May kalabot na sa COVID-19 din karon giatubang sa atong mga kaigsuonan, dili lamang dinhi sa atong lalawigan kundi sa tibok nasud. Pero sa dili pa nato na hisgutan mga kabibo, ato usang paminaon kining pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services na naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitaon nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian ug bago kanunay nga mga pan, adtuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Adtuan lang og pagkikitai sila si James Ugmaya aron mo magkasinabot. Jamea Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan na mahimutang sa National Highway, Barangay Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Anakay mahimutang sa Magsakanidan sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naginuglang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili bakha kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghanang seafood, sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takta sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takta sa kagabion. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita. Adto lang ang Zaras Motorcycle Parts and Accessories. Gawas na pulido, gratisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on-call ug standby nga mekaniko nga anda motabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zaras Motorcycle Parts and Accessories na mahimutang sa National Highway Sikayap, Dakbayan sa Dipolog. Di panag-iyahan og ginumala ni Sara Uy. Gidugukan na sa Nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa Nitibo, ang imong 115 pesos only rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karning kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo, bukas gikan sa alas 10 ang takta sa buntag hangtod na sa tungang gabi. Sa Nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila og galingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana og reservasyon, kontak ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga litson dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Litson and Kring Kring Eatery ang tubag na pinakauna nga litson sa National Highway Dr. Jose Rizal, katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglitson, mao nga bisag unsa kadaghan ang litson nga imong orderon, sigurado nga dili kini malangan. Mudawat sila og order sa tibuok litsong baboy, litsong kawali, litsong in a box, litsong babo, buluto sa sila paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imo pagdalhon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sad sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders ug mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar Lomax
hangtod og Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 o 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang taknas sa buntag hangtod na sa alas 9 ang taknas kagabihon. Kring-kring lechon and eatery na mahimutang sa National Highway Dr. Jose Rizal Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakailamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe, siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang gidakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong ihulat? Apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang tagnas hapon hangtod na sa alas 10 ang tagnas kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biyasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede sila makontak sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tubagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sad sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sad sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imbihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagiyahan sa inila na kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og lamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binag-ong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake. Ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Kini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Ito ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasag sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila nagkatanyag usab og free delivery alang sa mga mo-order dinhi sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant ana mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede sila makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Balitaryo. Balita, komentaryo. Balik ta sa makausapa maayong hapon sa ato mga kaigsuunan kini ang inyong ubos nga alagad Raymond Copiado. Moban kaninyo hangtod na sa alas 5:45 karong hapuna aron ihatod kaninyo ang balitaryo. Ang balitaryo hatod usab kaninyo sa maayong kababuton ni Mayor Rosalina Nene Halusos, ang inahan sa Dakbayan sa Dapitan City Administrator Wilbert Magallanes, ang City Tourism Officer sa Dakbayan sa Dapitan nga si Apple Maria Agulong, ang atong konsehal sa Dakbayan sa Dapitan nga andam kanunay mo serbisyo sa atong mga kaigsuunang Dapitanon, konsehal Gabriel Cad, ang konsehal nga Dali Duolon ug sayon pangitaon. Usab konsehal Hope Harapan ang atong igagaw kanang magprograma mabuntag dinhi sa Radyo Bibo. Then magpasalamat sad ang balitaryo ngadto sa atong maabtik batanon ang bungan nga board member sa Segundo Distrito, board member Attorney Julius Napingkit. Magpasalamat sa tagihapon ngadto sa atong mayor sa lungsod sa Pulangco, Mayor Ivan Hope Olvis, kauban ang yang Vice Mayor ako igagaw, Vice Mayor Alfredo Baitit. Dahil makakaigsuunan, doon natin daghanang hisgutanan. Pero sa di pa ta maghisgot, kabahin, dinhi sa Dakbayan sa Dapitan o Dakbayan sa Dipolog, ato sa ang pasudlon, kining report gikan sa lungsod sa Pulangco, nga nag-aasoy kabahin na sa Executive Order number 19 ni Pulangco Mayor Ivan Hope Olvis, an order adopting standard operating procedures for the proper treatment, transport, and disposal of residual waste such as meat and food waste and other toxic and hazardous waste. Alang sa namang report atong dawaton si Ryan Uy. Ryan Uy, go ahead.
pangandam ug pagpakang sa posibilidad na pagkuyanap sa sakit nga COVID-19 dinhi sa lungsod sa Polanco. Polanco Mayor Ivan Boyd Olvis mi paganawag ng usab og Executive Order number 19, an order adopting standards, operating procedures for the proper treatment, transport and disposal of residual waste such as meat and food waste and other toxic and hazardous waste. Subay niini gimanduan ang tanang establishmento sa negosyo nga nagbaligya og mga pagkaon sama sa karinderya, eatery, barbecuehan o sa tanang susamang negosyo nga kinahanglan aduna sila separado nga basurahan nga kasudlan alang sa mga residual waste, alang na sa karne o ubang pagpakaon nga nahimong sobra sa ilang pagpaninda o kini gikinahanglan i-disinfect gamit ang mga disinfectant sama sa Sunrox o Clorox o tanang bleaching liquid o sa kini kuhaon sa garbage collector. Gimanduan usab ang tanang kabalayan sa pag-disinfect usab sa ilang mga basura, ayaw usab kini kuhaon sa mga garbage collector. Aron usab masiguro ang environmental protection, gimanduan ang mga barangay official sa istriktong pagmonitor o pagdili sa paglabay sa basura diha na sa suba, mga sapa, gianan sa tubig sa ilang tagsa-tagsa nga lugar o jurisdiksyon. Gimanduan usab ang mga garbage collector sa pagsuot og face mask and protective gear panahon silang pagtrabaho ug ang mga basura i-disinfect usa kini ilabay sa dump site. Gimanduan usab ang mga municipal health office sa paglabay sa mga hospital waste o ubang toxic o peligrosong material. Pinagi na sa special permit to travel nga gi-issue sa Environmental Management Bureau pagsumiter pagsunod sa safety protocols. Ang maunguling ekutibo ni Mayor Boyd Olvis subay kini sa gi-issue nga advisory sa Department of Environmental and Natural Resources, Environmental Bureau Region 9 Piditsan Marso 20, 2020 nga nagdasig sa matag local government units tibok nasud pursuant to Department Memorandum Order nga naguluhang stringent social distancing measures and further guidelines for management of COVID-19 situation. Ang maunguling ekutibo epektibo kini human mapirmahin ni Mayor Boyd Olvis kaniadtong Marso 26, 2020. Balitaryo. Balita Komentaryo. Daghang salamat Ryan Uy gikan sa lungsod sa Polanco. Mas nindot anak sunodong ko andong kanang imong report. Ipakita gini mo ang imong naong nga ikaw mag-istorya ba. Tinuod. Anyway, gikan sa Dakbayan sa Polanco balik ta diri sa Dakbayan sa Dapitan o sa Dakbayan sa Dipolog. Kaganina atong gilantaw ang atong mga checkpoint diya sa Larayan, boundary sa Dipolog ug Sikayab ug kanang checkpoint sad nga gibutang sa Dipolog diya sa Sikayab. Bali duha man ni ka checkpoint nga gadug-ol alang sa mosulod sa Dapitan ug alang adtong mosulod sa Dipolog. Atong i-congratulate ang atong mga miyembro sa Bureau of Fire, ang mga miyembro sa CDRRMO, mga pulis ug mga personahe nga gaman niya ng checkpoint padulong sa Dapitan nga nasa Larayan ug ang checkpoint padulong sa Dipolog kanang nagipahimutan diya sa BIR sa Sikayab, Dipolog. Kay maayo, hanay, hapsay kayo ang ilang pagpahimutang sa ilaang checkpoint. Pero atong nakita murag dunay bag-o karon nga atong makita diyan sa checkpoint sa Larayan. Kung ikaw mosulod og Dapitan, nining mga orasaha ga-operate na ang ilang disinfectant chamber. Kadubang pagsulod nimo sa Dakbayan sa Dapitan, moagi ka ni adtong murag sirado nga tent diin dunay mo spray murag mist nga disinfectant aron ma-disinfect gyud ang imong tibuok kalawasan. Nindot ni siya mga kabibo gumikan kay masiguro gyud sa taga-Dapitan nga ang musulod sa Dapitan limpyo, walay mga kagaw nga dala, di ba? Gawas na itong tunog kita nyantong basa nga panapton diin aron malikayan nga madala usab nato ang mga kagaw sa itong gipangtumban. Then doon na pa thermal scanning. Nindot mga higala ug unta kinihimuon sad dinhi sa Dakbayan sa Dipolog aron na masiguro nato. Kaya ito nasairan sa ito pagpangutana ganina, dili lamang kini dito gipahimutang sa Larayan, kundi dito napitsad sa Ilaya. Kining pasulod po sa Dapitan, gikan dito sa Misamis Occidental, naa sa gibutang ang atong local government sa Dakbayan sa Dapitan aron masiguro gayud nga ma-disinfect ang atong mga kaigsuunan sa dili pa sila mosulod diha sa Dakbayan sa Dapitan o dinhi sa Dakbayan sa Dapitan. Ingon na
Hinaot unta nga makita po nato ngayon anak kasibot ang atong local government units Dakbayan sa Dipolog din magpahimutang sila og mga kuan ba mga inobasyon. Sama niya lang na ang disinfectant chamber sa dapitan. Hinaot untang makit-an po nato na diri sa Dakbayan sa Dipolog aron sa masiguro nato nga wala gyoy mga kagaw nga makasulod sa atong dakbayan. Kita nang hinaot. Pero bisan pa man yana nga wa nato na makit-i diri sa checkpoint diri sa Dakbayan sa Dipolog atong gihapon i-congratulate ang atong mga personahe sa CDRRMO, sa Dapitan ug sa Dipolog, sa City Health Office sa Dapitan ug sa Dipolog, sa mga kapulisan sa Dapitan ug Dipolog, mga miyembro sa Bureau of Fire and Protection sa Dapitan ug sa Dipolog, ug uban pa mga personahe nga gaman sa atong mga traffic, sa atong mga checkpoint sa Dipolog ug sa Sikayab sa ilang pagsakripisyo aron gyud mabantayan nga walay mamahimo nga matod pa makasulod nga mga kontrabando o dili ba dunay makasulod nga dunay dalang sakit sa Dakbayan sa Dipolog o sa Dakbayan sa Dapitan. Kita mapasalamaton kayo ni anak. Pero mga kaigsuonan hangtod karon nining atong pagprograma wa pa kitay nadunggan nga dunay hinabang nga gihatag ang kagamhanang lokal sa Dakbayan sa Dipolog, ang mga barangay sa Dakbayan sa Dipolog alang sa atong mga katawhan. Hinaot unta nga di na nila dugayon. Hinaot unta nga sa madaling panahon kining niyang nasangpit nga hinabang matagamtaman na sa atong mga kaigsuonan. Gumikan kay kun ugaling ang atong mga kaigsuonan gut muna lisod basin unya og doon na makahuna-huna ba ug himo og mga daotang binuhatan aron lamang masudlan ang ilaang mga nagkutoy nga tiyan. Kita nang hinaot nga unta dunggo na sa mga barangay opisyales sa Dakbayan sa Dipolog kining atong panawagan. Anyway, di mo na ninyo sa lapi, buhis mo na sa katawhan. So tingali dili sad dili sa daotan nga inyo kanang ihatag ngadto sa atong mga kaigsuonan. Hinoon nga paabot kita kay matod palagi atong nadunggan nga gustos mga barangay kapitan nga mag-una ang local government units Dakbayan sa Dipolog. Ganong hulaton pa man nato. Then ato pong ikapangutana sa local government sa Dakbayan sa Dipolog ganong dili man kita makahatag og order ngadto sa mga barangay kapitan nga i-release na kana. Basig inyo pa yung gihulat nga good mo na og ayo ang mga katawhan. Ayaw po. Luoy ba ya? Luoy. Hinaot unta nga ang DILG sa Dipolog muhimo og report ngadto sa regional ug nasyonal nga buhatan dili kay magsige na puta og yango-yango sige ra tag tando-tando mura tag under the bunal sa mga opisyalis sa Dakbayan sa Dipolog. Unsa may trabaho din ninyo sa DILG? Dili ba mo maka-report niya ni ngadto sa nasudnong buhatan sa DILG? Maghulat ba kamo nga kami pang mga ordinaryong tao muhimo sa inyong trabaho? Purbida, paghuna-una ko ng mugayo, ayuhan yung timbang-timbang kung angayan ba nga inyo kining itaho ngadto sa inyo ang nasyonal nga buhatan. Bisag di na sa region kay murag pinangga man ang Dakbayan sa Dipolog sa inyong regional director. But anyway, aton isiyang sumpayan og hisgot mga kaigsuonan human nining pipila ka mga pulong gikan sa atong mga sponsors. Ang balitaryo hatod kaninyo sa Sagrados Catering Services na naghanyag og budget family package pack good for 12 to 15 persons sa kantidad nga 2,500 pesos lamang. Ang Sagrados Catering Services mo serbisyo sa bisag unsang klaseng okasyon. Alang sa dugang impormasyon, pwede silang makontak sa cellphone number 0946-098-2439 ug pangitao nato si Madam Nelfa Sagrado. Sagrados Catering Services. Alang sa barato, mainit lamian ug bago kanunay nga mga pan, atuan ninyo ang Jamea Store na mahimutang sa National Highway sa Barangay Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Muhatag usab sila og wholesale nga presyo alang atong gustong mamaligya og pan sa ilang mga sari-sari store. Ato lang og pagkikitae
Sila si James ug Maya aron mo magkasinabot Jamia Store alang sa pinakabarato, pinakalami ug pinakainit nga mga nagkalain-laing klase sa mga pan ana mahimutang sa National Highway, Barangay Sigayab, Dakbayan sa Dipolog. Kung gusto ka nga mamahimong mahimsog ang imong panglawas, adtua ang The Healthy Hub. Ana mahimutang sa Bagsakanidad sa Barangay Miputak sa Dakbayan sa Dipolog. Ang The Healthy Hub muhatag og libre nga wellness check. Sila matudlo kanimo unsay angay nga buhaton aron mawala ang naghinugrang timbang ug tambok sa imong kalawasan aron ka mahilikay sa mga sakit nga idulot unya nini. Busa unsa pa may imong gihulat. Adto na sa The Healthy Hub o dili bakha kontaka ang cellphone number 0927-9200-589 ug pangitaa si Coach Cha. Alang sa lamian nga mga pagkaon, adto na sa Chubi Chubi. Ang Chubi Chubi nabantog sa atong lamian nga crispy pata, shrimps, bulalo, daghan ng seafood sugubat pa mga pagkaon alang sa atong pamilya, barkada ug mga kahigalaan sa ubos kayo nga presyo. Ana kini mahimutang sa second floor sa MGM Square, duol sa Dipolog City Hall. Kilawi usab ang pinakalami nga halo-halo. Mamahimo usab kamong magpabook alang sa inyong birthdays, meetings, sugubat pang mga espesyal nga okasyon sa inyong kinabuhi. Bukas sila gikan sa alas 10 ang takna sa buntag, hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Maglingaw-lingaw ta, adto ta sa Chubi Chubi. Spare parts ug accessories sa motor ang inyong gipangita, adto lang ang Zara's Motorcycle Parts and Accessories. Gawas nga pulido ug garantisadong maligo ng ilang mga baligya, barato pagayod. Aduna sa silay on-call ug standby nga mekaniko, nganda mo tabang kanimo sa imong problema sa imong motorsiklo. Zara's Motorcycle Parts and Accessories ana mahimutang sa National Highway Sikayab, Dakbayan sa Dipolog. Gipanag-iyahan og gidumala ni Sara Uy. Gidugo ka na sa nitibo ang pinakauna o pinakalami nga chicken inasal nga manok Bisaya. Sila ana mahimutang sa Aquilinos Food Park sa corner Balvar Street ug Martinez Street duol sa Boulevard sa Dakbayan sa Dipolog. Sa nitibo ang imong 115 pesos ang rice na naasad ang ilang paklay silang palukan ug balpang putahe sa karneng kanding. Lami ang ilahang chikambing, kombinasyon sa manok ug sa kanding. Nitibo bukas gikan sa alas 10 ang takna sa buntag hangtod na sa gabi. Sa nitibo makasiguro ka nga ang ilang manok Bisaya adunay perming supply gumikan kay aduna sila kaugalingong farm sa mga manok. Alang sa mga pangutana ug reservasyon, kontak ka sila sa ilang cellphone number 0997-6311-006. Nitibo Native Chicken Inasal. Kung nangita ka sa pinakalami nga lechon dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, Kring Kring Lechon and Kring Kring Eatery ang tumag na pinakauna nga lechon sa National Highway, Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan. Unahan gamay sa tulay sa Dikayo kung ikaw gikan sa Dipolog padulong sa Katipunan. Nagagamit sila og makina sa ilang paglechon, mao nga bisag unsa kadaghan ang lechon nga imong orderon, sigurado nga dili malangan. Mudawat sila og order sa tibuok lechong baboy, lechong kawali, lechong inabox, lechong pabo. Buluto sa sila paklay dinuguan, apil na ang packaging kung kini imong pagdalon sa Cebu or Manila. Sa Kring Kring Lechon House and Eatery adunay basoy nga kabaw, paksiw, dinuguan, paklay nga baka ug baboy, balbakua, nilat ang baka ug baboy, bula-bula, Bicol Express, pansit ug minudo. Nasad sila mga short orders sama sa bulalo, lumi, pansit kanton, sisig. Mudawat sa sila og catering sa bisag unsang okasyon og pack lunch order. Namaligya sa sila mga preskong karne sa pabo, baboy, baka ug kabaw. Alang sa mga orders o mga putana, pwede ninyong makontak ang mga tag-iya na sila si Edmond Aguilar Lomacton ug Rhea Lopez Cuenca sa cellphone numbers 0915-560-3033 ug 0950-098-4338. Bukas sila gikan sa alas 6 ang takna sa buntag hangtod na sa alas 9 ang takna sa kagabihon. Kring Kring Lechon and Eatery na mahimutang sa National Highway, Dr. Jose Rizal, Katipunan ning lalawigan sa Zamboanga del Norte. Daghan na ang nakatilaw ug nagbalik-balik sa Chops Cafe. Ang Chops Cafe na maligya sa pinakalamian nga mga American foods sama sa steak, burgers, ribs, fries, sandwiches ug uban pa. Nasa sila mga pasta na kalain-laing klase sa mga kape, mabugnaw nga mga ilimnon ug daghanan pa. Sa Chops Cafe siguradong mabusog ka sa imong orderon gumikan kay ang ilang mga orders puros mga American size ang idakon ug only rice pa. So unsa pa may inyong gihulat, apil na sa uban nga kanunay nagkananan sa Chops Cafe aron imong matilawan ang gibalik-balikan sa mga dipulognon. Bukas gikan sa alas 2 ang takna sa hapon hangtod na sa alas 10 ang takna sa kagabihon. Chops Cafe ana mahimutang sa Osmeña Street, corner Padre Gomez sa Barangay Biasong, Dakbayan sa Dipolog. Pwede sila mag-contact sa cellphone numbers 0997-908-8800. Chops Cafe, White Sand, malinawang nga dagat, nindot og pang Facebook ang view. DJ Laila Beats na ang tumagyana na kini mahimutang sa Barangay Caloocan, Dakbayan sa Dapitan. Ang ilang mga cottages gikan sa 500 pesos ngadto sa 700 pesos. Duna sa sila mga lamisa nga paabangan. Duna sila function hall nga pwede nimong abangan og 1,500 pesos. Dunay karaoke machine, duna sila tent pang overnight, good for 4 persons. Dunay baroto o mini kayak nga paabangan, floating cottages, dunay mga life jackets. Duna sa sila boat rental kung ganahan mo moadto og Aligway og Silinog Island. Ang entrance fee 20 pesos lamang. Dito dunay cellphone signal, dunay shower, parking, sugba area ug restroom alang sa mga babae ug lalaki. So unsa pa may imbihulat adto na ta sa DJ Laila Beats na kini mahimutang sa Barangay Caloocan sa Dakbayan sa Dapitan. Gidumala og gipanagyahan sa inila nga kayo nga DJ Laila. Pwede sila makontak sa cellphone number 0905-104-5930 o pwede sila magsitahan sa ilang Facebook page nga DJ Laila Beats. Kung nagita ka og gamian nga cakes and pastries, your flavors ang sulban niya na. Sila nag-offer sa mga binag-ong concept sa modern cake making. Ana sila professional pastry chef din nagahanyag nag-offer sa ilang mga dream cake pastries, cake for all occasions, made to order cake ug pwede sad sila nga muhimo sa imong bisag unsang gustong klase sa cake. Ana sila mahimutang sa Dakbayan sa Dapitan. Sulay na ninyo dili mo magmahay sa kalami sa ilang mga gipanghimong cake ug pastries. Alang sa dugang informasyon sa your flavors, pwede sila matawagan sa cellphone numbers 0967-566-6065 or 0919-681-8625. Your flavors. Dini sa Dakbayan sa Dapitan kung nangitag ka o ganihan ng mga pagkaon. Adto ang Playa Vida Restaurant na kanila ang mga sizzling menus, noodles, pasta, pizza, burgers, salad, appetizers, chicken, pork, beef, seafoods, vegetables. Nasad sila yung mga shakes, halo-halo, green tea, kape ug daghanan pa mga mabugnaw nga mga ilimnon. Ang Playa Vida Restaurant mudawat usab og catering services. Sila natatanyag usab og free delivery alang sa
mga mo-order din sa Dapitan City proper. Ang Playa Vida Restaurant na mahimutang sa Sunset Boulevard sa Dakbayan sa Dapitan. Pwede silang makontak sa mga numero 0908-423-4786, 0998-768-7470, 0909-255-1278 o 0965-135-9078. Ayaw kalimot ang Playa Vida Restaurant kung ikaw gutumon. Alam niyo bang ayon sa World Health Organization, may tamang paraan ng paghugas ng kamay na makakatulong sa ating makaiwas sa sakit. Una, basain ang kamay. Siguruhing sapat ang sabon para sa buong kamay. Kiskisin ng sabon ang inyong mga palad. Sunod naman ay ang pagitan ng inyong mga daliri. Ipatong ang kanang kamay sa kaliwa at kuskusin. Gawin din sa kabila. Pagdikitin ulit ang mga palad at kiskisin. Pagkatapos naman, ang likod ng mga daliri sa magkabilang kamay. Hanggang sa makabalik sa palad gamit ang paikot na hagod. Dagdag lamang po, makakabuti ring sabunin ang ilalim ng ating mga kuko, lalo na kung mahaba ito. Huwag din kalimutang sabunin ang ating wrists o pulsuhan. Pagkatapos ay banlawan ng tubig. Tuyuin ang tuwalya ang kamay, gamitin ang tuwalya pang sara ng gripo. Isang beses lang po dapat gamitin ang tuwalyang ito. Dapat tumagal ang buong proseso hanggang sa makanta ang happy birthday ng 2 beses. Balitaryo. Balita, komentaryo. Balik ta. Daghang salamat. Maayong hapon sa tanang mga naglantaw ug naminaw sa Balitaryo sa ilaang tagsa-tagsa ka mga radyo o naglantaw sa Facebook. Anyway, sa makausap pa atong gihangyo, atong hangyoon o kinasing-kasing atong mga opisyalis sa mga kabaranggayan. Palihog in taon, ayaw itanggong kana mahinabang, ihatag na kana ngadto sa mga katawhan, kaya mga katawhan nagkinahanglan na niana. So derita mga kaigsuonan, as of yesterday kagahapong adlaw, alas 12 ang takna sa kaudtuhon diri sa Dakbayan sa Dapitan ang gidaghanon sa ato mga persons under monitoring 361 man kanto. Ang nakahuman 307 na ang nakahuman sa 14 dias nga quarantine. Dayon aduna kitay PUI nga 5 ka buok. Dunay usa nga na-discharge na og aduna say 2 ka PUI nga negative ang result niya sa COVID-19. Doon na lamang kitay upat ka mga PUI nga karon gi-obserbaran. But anyway, sa lungsod sa Rizal, aduna sila 56 ka mga PUM, 5 ka mga PUI. 176 na lamang ang 176 ang nahuman nga PUM sa 14-day quarantine. Sa lungsod sa Sibutad, adunay 180 ka mga PUM, 6 ka mga PUI, 27 ka mga PUM ang nahumana sa ilang 14 dias nga quarantine. Sa La Libertad, adunay 18 ka mga PUM, samtang 6 ka mga PUI, dunay na nahuman nga 41 ka mga PUM. Dayon sa lungsod sa Mutya, adunay 59 ka mga PUM o siyam ka mga PUI, 169 ka mga PUM ang nahumana sa ilang quarantine, samtang 6 ka mga PUI ang nagpakita na og improvement. Sa lungsod sa Mutya, 11 ka mga PUM ang nagpabiling gibantayan, samtang wala sila PUI. Dayon 54 na ka mga PUM ang nahuman sa kwarantina. Sa Pulangko, mga kabibo, 121 ka mga PUM, 21 ka mga PUI, adunay 253 ka mga PUM ang nahuman sa ilang kwarantina. Dayon 8 sa ilang mga PUI ang nagpakita na og maayo nga development. Sa Serious Menya, 200 ka mga PUM, 2 ka mga PUI,
62 ang nahumana nga PUM sa ilang kwarentina ug usa sa ilang PUI ang nagpakita ng development. Sa katipunan, 57 ka mga PUM, 4 ka PUI, 237 ang nahumana ka PUM sa ilang kwarentina ug 4 ka mga PUI nagpakita ng development. Samtang sa Ruhas adunay 62 ka mga PUM, 2 ka PUI, adunay 208 ka mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentenas ug usa ka PUI nagpakita na og maayong development. Sa Manukan, 41 ka mga PUM, usa ka PUI, 134 ka mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina ug usa ka PUI ang nagpakita ng maayong development. Sa lungsod sa Occidental, 42 ka mga PUM, 6 ka PUI, 101 ka mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina ug 5 sa ilang mga PUI ang nagpakita ng maayong development. Sa lungsod sa Sindangan, 387 ka mga PUM, usa ka PUI, 107 ka PUM ang nahumana sa ilang kwarentina. Sa Siayan, 235 ka mga PUM ug 6 ka PUM ang nahumana sa ilang kwarentina samtang usa sa ilang PUI ang nagpakita ng maayong nga development. Leon Postigo, 70 kabuok PUM ug 126 na ka mga PUM ang nahuman sa ilang kwarentina. Sa lungsod sa Salog, 122 ka mga PUM ug 2 ka PUI, 110 ka mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina samtang 2 sa ilang PUI ang nagpakita na og maayong development. Dayon sa Gudod, aduna sila nagpabiling na 10 ka mga PUM, usa ka PUI. 78 sa ilang mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina samtang ang ilang usa ka PUI nagpakita na og maayong development. Arita sa Liloy, 86 ka mga PUM, dayon 461 na ka mga PUM nila ang nahuman sa ilang 14 ka adlaw nga kwarentina. Sa Tampilisan, 158 ka mga PUM, 128 ka mga PUM ang nahuman na usab sa ilang kwarentina. Sa Kalawit, 81 ka mga PUM, adunay 8 ka mga PUI, samtang 79 niini ang nahumana sa ilang kwarentina ug 2 ka mga PUI ang nagpakita na og maayong development. Arita sa Labason, 72 ka mga PUM, adunay 330 ka mga PUM usab ang nahumana sa ilang kwarentina. Sa Gutalak, adunay 58 nagpabilin nga PUM, ang ilang 55 nagpabilin nga PUM. Adunay 58 ka mga PUM usab ang nahumana sa ilang kwarentina. Sa Baligyan, adunay nagpabiling 44 ka mga PUM samtang 61 ka mga PUM ang nahumana sa ilang 14 ka adlaw nga kwarentina. Sa lungsod sa Syukon, adunay nagpabiling 371 ka mga PUM ug usa ka PUI. Aduna sad sila'y nahumana nga 80 ka mga PUM sa 14 ka adlaw nga kwarentina. Usa-usab sa ilang PUI nagpakita na og maayong development. Sa Sirawai, 68 nagpabilin nga PUM, usa ka PUI. Ang 68 pod, doon na po 68 ka mga PUM ang nahumana sa ilang 14 ka adlaw nga kwarentina ug ang usa sa ilang mga PUI nagpakita na og maayong development. Sa Sibuko, mga kabibo, 18 ka mga PUM ang nagpabilin, 2 sa mga PUI. Dayon 55 sa ilang mga PUM ang nahumana usab sa kwarentina ug usa sa ilang mga PUI ang nagpakita nagmaayong development. Diha sa Dakbayan sa Dipolog, 250 ang nagpabilin nga mga PUM ug 13 ang nagpabiling PUI. 706 na sa mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina samtang 6 sa ilang mga PUI ang nagpakita nagmaayong development. Diri sa Dapitan, aduna kitay 361 ka mga PUM nga nagpabilin ug 5 ka mga PUI. Duna say
307 ka mga PUM ang nahumana sa ilang kwarentina ug 4 sa atong mga PUI ang nagpakita na og maayong development. Sa kinatibukan sa lalawigan sa Zamboanga del Norte, aduna kitay total nga 3,235 ka mga PUM. Total nga 96 ka mga PUI. Dayon adunay mukabat sa 4,222 ka mga PUM ang nahumana sa ilang 14 ka adlaw nga kwarentina ug 58 sa atong mga PUI ang nagpakita na og maayong nga improvement. Nang hinaot kita nga magpabilin kini nga zero sa positibo sa COVID-19 hangtod mahuman kita sa ato ang kwarentina. Og mahitabo lamang kini mga kabibo kung kita mismo mutabang sa atong mga local government unit nga dili ta magasigi og laag-laag, di ta magasigig suroy-suroy, di ta magasigig gawas-gawas aron makontain gayud nato kining atong problema kabahin na sa COVID-19 ug mahuman na usab kining ipahigayon nga community quarantine. Dunay mga hulungihong nga isaka kuno sa enhanced community quarantine sa pipila ka adlaw gikan karon o ugma bang adlaw. Kung himuon kini mas mayo manggani nga himuon na dayon gumikan kay gilibutan na kita og mga dapit diin na ay daghan na ay nagpositibo sa COVID-19. Sa Misamis Occidental dunay usa, sa Zamboanga City dunay duha, sa Zamboanga del Sur aduna say duha. So lisod mga kabibo nga atong iabre kanunay ang atong mga ganghaan alang sa mga dumuduong. Mas maayo tingali nga ato sang sirad-an doon na kita enhanced community quarantine aron malikayan nato nga dunay mga sakit nga mosulod dinhi sa lalawigan sa Zamboanga del Norte o magpabilin kita nga free gikan sa virus niya ng COVID-19. Wa naman kita igong panahon sa ngalan na lamang ni Kukoy sa Technical Department, Chadi Yemes, tong Station Manager. Kini ang inyong ubos nga alagad, Raymond Acopiado Maingon. Daghang salamat o maayong hapon kanatong tanan. Balita, komentaryo ug daghanang mga impormasyon. Tulumanon nga kanunay anaad tapig sa kamutuuran, musaway ug mubadlong sa mga hiwing binuhatan. Balitaryo, programa nga kasandigan ug katimbayayong alang sa kalambuan. Tulumanon sa katauhan, Lunes hangtod sa Biyernes, alas 5 hangtod alas 5:45 ang takda sa kapunon. Sa nagunang istasyon sa Dakbayan sa Dapitan, 99.3 Radio Bibo.